Nagpadayon ang Team RMN sa pag-apod-apod sa atong solar radio transistor ilom kana sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign. Mayong buntag te, ang si pangalan? Nida Saloba, ma'am. Amo nang i-turn over sa imuha karon ang ato ang regalo na gikan kini sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign. Dawata ang ato ang solar radio transistor. Salamat, ma'am. Ayon ni Benita. Oo. Unsay ba ka importante ang radyo sa imuha karon di sa imong pamilya nga makadungog. Ganahan ko sa mga balita nga updated jud ko maminaw ana kay makabati tag unsay mga panghitabo sa atong nasod pagkatapos mga drama. Ma-enjoy po ko ana. Unsa man imuhang kuan karon te? Kalingawan te o na ba kay negosyo ginagmay? Wala na. Pandemic man gud, ma'am. Oh, karon. So, bisan pandemic karon no, tagaan gyapon ta grasya sa Ginoo. Maing panlawas alang pud sa imong pamilya. Mo to, Radyoman Maisel, mga kasama ato nang na-turn over ang atong solar radio transistor sa atong beneficiary karong adlaw. Kawan si Radyoman Irene Lumusbog kini si Radyoman ay Ginita Tatak RMN.